Blessed well, Sunday again, everybody. This is Brother Eliezer Liazov, the Truth in Christ for the Open Fellowship Ministries here in Bislig City. And today, we're going to discuss compromise and accepted offering. Let's open our message with a prayer. Heavenly Father, thank you for every day shows how good you are to us. You are the Father that provides every need ng among gikinahanglan. Even to the salvation, Lord, that we don't deserve, imong gihatag kanamo. Thank you, Lord, for loving us. Thank you for choosing us. And thank you, God, for saving us. We thank you also, Lord, for this opportunity that we will receive another revelation from your ministry of Holy Spirit. We thank you, God, that you are the source of our knowledge and wisdom. And we give you back all the glory through Christ our Lord and Savior Jesus. Amen and amen. Let's open our Bible to the book of Exodus chapter 5 verses 1 to 3. Afterward, Moses and Aaron went in and told Pharaoh, "Thus says the Lord, the God of Israel, let my people go, that they may hold a feast to me in the wilderness." But Pharaoh said, "Who is the Lord that I should obey his voice to let Israel go? I know not the Lord, neither will I let Israel go." And they said, "The God of the Hebrews has met with us. Let us go, we pray you, 3 days' journey into the desert and sacrifice to the Lord our God, lest he fall upon us with pestilence or with a sword." So kung ato ning ma-remember makiksunan ning scripture nga nabasa, makita na to diya nga ang Israel, politically enslaved sila sa time ani sa maong paghari ni Pharaoh o di ka sa maong gingharian sa Ehipto or sa government sa Ehipto. Politically under sila sa maong government sa Egypt. Then, atong nakita usab diha nga ang Ginoo na mulong kang Aaron o kang Moises nga maghimo og halad dito sa desierto o sa kamingawan. Clear ang maong instruction sa Ginoo nga mo biyahe sila, mupahawa sa Ehipto aron maghimo og halad dito sa desierto. Then moving forward makaigsunan, natay mabasahan kay sa Exodus 8 verses 25 to 27. And Pharaoh called for Moses and Aaron and said, "Go, sacrifice to your God here in the land of Egypt." And Moses said, "It is not suitable or right to do that, for the animals the Egyptians hold sacred and will not permit to be slain are those which are accustomed to sacrifice to the Lord our God. If we did this before the eyes of the Egyptians, will they not stone us? We will go a 3 days' journey into the wilderness and sacrifice to the Lord our God as He will command us." So kung atong makita ang kaigsunan from chapter 5 to chapter 8, na ay difference na sa maong desisyon ni Pharaoh. We know the history nga ang Ginoo naghimo og nga lakang para ma-influensyahan ang maong desisyon ni Pharaoh. O atong tutukan karon ang maong kompromiso nga gihatag nga opsyon ni Pharaoh. Then, ato sad ma-obserbahan makaigsunan nga naay change na hitabo sa maong desisyon ni Pharaoh. Naghimo siya og compromise offering o di ka og compromise nga negotiation ila Moses og Aaron. Ang instruction sa Ginoo kang Moises o Aaron, maghimo og paghalad dito sa desierto o sa kamingawan. Then, ang compromise nga gihatag nga negotiation ni Pharaoh is pwede mo makahimo og halad diri sa dapit sa Ehipto. But take note, ang tubag ni Moises dili na pwede nga himuon na mo ang paghalad. Ang gihatag ni Moises nga rason ang sa maong verse 26 nga ang gilantaw sa mga Ehipto nga balaang mananap mo'y ipanghalad nila ni Moises. Doon makahimo daw o kining trouble o di kaya
chaos between sa civilian sa Ehipto o sa mga Israel. Kay dili magkaparihas ang ilang baruganan in regards to that. Kung unsay balaan o unsay dili nga mananap o unsay dapat ihalad o unsay dili. So socially, dili ma-unite ang maong katawhan sa Ehipto o sa Israel in terms dira nga maong hisgotanan. But atong tanawon makigsuunan ang mas lalong pagyud nga pagsaysay sa maong kompromiso na konektado sa atong kinabuhi karon. Kay atong madunggan in a general nga statement o di kaya kadaghanan sa mga katawhan karon, ginalantaw nga adunay kaparihas nga pagtulunan ang matag usa. Basta naghimo og maayo, mahulog daw nga naata sa kaparihas nga baruganan. Pero atong mabasahan sa Exodus 5 ganina nga ingon pa, the God of the Hebrews. Then niya na po si Pharaoh, I do not know your God. Naida ko nga kamatuuran nga atong lantaon. Kay daghan po tayo madungog karon nga nagahisgot, parehas ra mo ta Ginoo. Matag relihiyon na ay usa ka Dios. O di ka ginalantaw nga kung ang usa ka relihiyon nag-promote og kaayuhan, susama ra sa matag relihiyon nga nagdeklara kung unsay tinuod. So ilang gina-compare ang maong binuhatan sa mga membro sa relihiyon sa maong pagtulunan nga gibarugan sa maong relihiyon. But take note makaigsuunan, ang Dios specific kaayo nga ang iyang pagpili sa tao, it is not through religion, pero iyang pagpili is through relationship. Gusto sa Dios nga makapundar og relasyon diri kanato. Wala siya maghimo og deklarasyon nga kinahanglan makahimo o makamugna o matuod nga relihiyon para ma-promote ang kamatuoran. Ang ginadeklara sa Ginoo, kinahanglan masayod ta sa kamatuoran aron mahibalik ang atong relasyon diha sa Dios. So baliko nato, ang mando sa Dios kang Moises o kang Aaron maghalad dito sa disyerto. Apan ang kompromiso nga gihatag ni Pharaoh, pwede na mo maghimo og paghalad diri sa Ehipto. Dako kay na nga difference nga angay natong bantayan. Isip magtotoo ni Kristo Jesus, kinahanglan masayod ta nini nga kamutoran. Nga ang atong Dios dili sama sa ubang Dios nga gideklara sa ubang pagtulunan. Kinahanglan masayod ta kung kinsa to nga Dios nga gisulat ni ining basahon sa Biblia. Maugayod nga Dios ang angay natong alakaran. Kung kinsa to nga Dios nga nakigsaad kang Abraham, kang Isaac o kang Israel, mao gayud nga Dios ang angayan natong simbahon. O kung kinsa to nga Dios nga naghimo nining kalibutan ug sa mga langit, mao usab nga Dios ang atong tuhoan. So, kita mga kaigsuonan, maniid ta kaysa presenteng panahon daghay kompromiso nga ginahimo nga pamaagi ang yawa. Daghan siya'y gina-offer ng options. Diin ang maong pagtulunan nato o ang atong pagbarog isip magtotoo ni Kristo Jesus na bahiran sa maong lihok sa kaaway. Ato sa bantayan makaisunan nga sa atong panahon karon naana sa'y gihimo nga lakang ang maong kaaway. Tungod kay naana tay access sa internet, ang uban dili na magunahuna og pagsimba sa matag panagtigom o serbisyo nga himuon sa simbahan. Usahay ang maong rason, parehas raman pastor kay ang akong espiritu nakigduyog man nga samtang naa mo nagtapok sa simbahan, nakapaniid man ko through online, nakita man ako sa internet ang inyong panagtigom, or maminaw man ko mga wali sa internet. But take note, ang giingon sa Ebruhanon 10:25 nga dili dapat kalimtan ang panagtigom sa mga balaan.
same po na nga si Moises wala mi dawat sa gihatag nga offer ni Pharaoh. Yung pa ni Pharaoh, pwede na mo maghalad riya sa Ehipto. Apan ang tubag ni Moises, dili. Ang sugo sa Dios, maghalad mi dito sa disyerto. Dako nga difference. Kung unsay location sa maong paghalad, kung asa dapit maghimog paghalad ang katawan sa Dios, mausab sa panimbahon makisunan. Pag-abot sa maong serbisyo, kinahanglan kung unsa to'y mando sa Dios, ang panagtigom sa mga balaan, dili gayod himuong makompromise. Kung ikaw o ako igsoon na himong nakampante na sa online nga mga serbisyo, o gato lang po nakita nga nga itong gobyerno karon naghatag na o pagluwag sa maong restriction, gituguta na kita nga magbalik sa pagtapok sa atong mga balay alam po anan o sa matag simbahan, so ato nang i-grab nga mga oportunidad. Kay ang gihimo karon nga bakak sa yawa, pwede raman ka makatanaw sa serbisyo online, pwede raman ka maghimong panimbahon with them spiritually bisag physically wala ka makigduyog nila. Usahay mo na kompromiso nga himuon nga bakak sa yawa. Pero ang tinuod makaisunan, ang lokasyon sa panagtigom o lokasyon sa serbisyo, gitagaan og pagtagad sa Dios. Busa kung unsa gani ang mando sa Ginoo, dili partial obedience atong ipatuman, kundili total obedience to the command of God. Isip iyang mga alagad, isip iyang mga anak, mogid ang atong himuon. Ug nakita gid nato nga si Moises wala may compromise sa maong offer ni Pharaoh. Nga kung atong basahon pa na sa Exodus 8, niya na pa si Pharaoh nga, sige mo, sugot na lang ko, maghimo mughalad, pero ayaw kayo mo pagpalayo sa Ehipto. So dili sa disyerto, dili sa location nga imando sa Dios, ang gusto na lang ni Pharaoh, diara sa unahan, nga makita, kura mo. Apan wala gihapon may compromise si Moises, wala niya gidawat among offer ni Pharaoh. Kay nasayo si Moises, mas bugat among mandasyon sa Ginoo kontra sa opinion sa mga tao. Kanato mo ginaangay natong bantayan kay usahay mabuta ta sa opinion sa uban. Kinahanglan masayo gyud ta sa kamatuoran kung unsay nasulat sa Bible, mao gyud unta ang atong sundon. Kung unsay gihisgot ug unsay gimando usab sa Dios, mao gayud ang dapat natong paminawan. Naapod ka nato mga Kristohanon, magbantay ta sa atong pagkinabuhi. Ang uban mo compromise. Niluwas na bitaw ko. Naana sa akong kaluwasan. Okay ra ko magpakasala kadali. Kay pasayloon naman ko sa Ginoo. Dili na mao nga baong baruganan. Kay kung mag-alagad ta sa Dios, talikdan gyud nato ang pagkamakasala. Even though ang maong kamatuoran nagpahayag nga dili ta perpekto, mapakyas ta every now and then. Pero ang angay natong nunaon, sa matag kapakyasan, dili unta magpairal ang maong pagkumpiyansa nga pwede rin ko pasayloon sa Dios. Ang mas unaw-unaw nato, matag kapakyasan, kinahanglan maghinulsulta heartily, kinasingkasing kayon. Ato gayo dumduman mga kaigsuunan, nga walay sama ang Dios nga itong ialagaran. Dili pwede nato dawaton ang maong pagtulon ang nagahisgot, tanan reliyon, susama ra. No. Ayaw usab dawata makigsunan ang ginaingon sa kadaghanan nga ang Dios sa imong reliyon o sa akong reliyon usara. Dili. Lahi ang Dios sa ubang reliyon o lahi ang Dios nga atong galagaran. Lahi ang Dios nga nagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Lahi ang Dios nga mihatag siyang bugtong anak o lahi ang Dios nga nakiguban ka nato sa matag-adlaw. Mugina ang angay natong dumduman makigsunan. Nga dili sama ang atong Dios nga gilagaran sa ubang Dios nga gituhuan sa ubang reliyon. O kung nagtuo ta nga ang atong Dios dili sama sa ubang Dios, kinahanglan sa bang atong himuon nga pag-alagad kaniya tinuray. Ayaw gayud pagpadala sa mga bakak sa yawa nga pwede ta makahimo og pag-alagad sa Ginoo bisag asa nga dapit. So ayaw na lang nga tagaig pagtagad
among panagtigom. No, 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 my son. Baka ka na sa yawa. Oo, tinuod, makaalagad ta sa Ginoo everywhere, anytime. Pero ang mandasyon usab sa Diyos nagahisgot nga dili kalimtan ang panagtigom sa mga balaan. Ang mandasyon sa Ginoo nga maglahi ang iyang mga katawhan sa matag serbisyo nga pagahimuon o pag-alagad o pagsimba nga to kaniya. So kita nga iyang mga niluwas, maugyud gayud ang atong dumduman. Busa kita nga mga niluwas ni Kristo Jesus, mubarog gayud sa maong pagtulunan nga gihatag niya. Di nato pwede sagulan sa pagtulunan sa ubang reliyon. Kita nga mga sumusunod ni Kristo Jesus, magpaila sa Kristohanon nga pagtulunan ug dili angay i-compromise sa ubang pagtulunan. Nang hinaot ko nga nakasabot ta karong taknaa sa maong pagsaysay sa Ginoo, og nakahimo kini og pagpukaw sa atong pagtuo karong mga orasa. At ito sa pagtapos, pinagis mong pagampo. O Diyos nga labing gamhanan, walay sama kayo't kanimo. Ikaw ang Diyos nga naghimo, kanamo, og nagluwas, kanamo. Og dili gayod, angay ikumpara ang imong pagka-Diyos sa uban. Kay walay susama kanimo, Ginoo. Ikaw ang labing gamhanan, o ikaw ang nahimong labaw sa tanan. Busa kami nagatuo gayud nga ikaw lamang ang tinuod nga Dios, o Elohim Adonai, among Ginoo nga agalon. Ikaw lamang gayud ang matuod nga Ginoo sa among kinabuhi. Busa ako nagaampo o Ginoo sa matag igdulungog nga naminaw sa mensahe karon, nga dili mi mahimong mabuta o di ka nalinla sa mga ginahimo sa kaaway nga paglipat-lipat, sa iyang mga deception nga ginapangbuhat, nga diin iyang gipahayag nga ang tanan reliyon susama ra, nga ang matag reliyon nagalagad og Dios, ug ang matag Dios sa matag reliyon susama ra, baka kana o Ginoo. Ako nagaampo nga pinaagi sa imong gahom ang matag magtutuon nimo o Dios, dili gayud malinla sa lihok sa kaaway. Dalaygon ka o Ginoo, dalaygon ka. O sa among na sinatian nga maong pandemya, ani ana usab ang baka kang gihimo sa kaaway, diin pwede rami makahimog panimbahon o makampantira na dili na mo dumdum o adto sa simbahan. O Diyos, adunay importansya gayod ang mong panagtigom nga imong gimando. Ilabi na sa lokasyon nga imong ginahatag ka na mo. Busa ako nag-ampo sa matag Kristohanon karon nga dili unta mahimong makampante, dili unta mahimong complacent nga naanad sa maong gihatag nga oportunidad o di ka sitwasyon sa maong pandemya, nga dili na munahuna og adto simbahan kay makakita ra og walis online, dili na magunahuna og dumdum sa maong panagtigom kay pwede ra makasimba bisag asa. No, Lord, ako na nga moyo o balaang spirito nga ang imong kamatuoran mo tandog sa matag Kristohanon karon, nga mahimong obedient kayod matinumanon sa imong mga sugo. Ug ikaw nagmando kanamo nga dili angay kalimtan ang panagtigom sa mga balaan. Busa o Dios, magapanlihok ikaw aron ang among pagtudya kanimo mapreserbar. Ikaw magapahayag o Ginoo sa kamatuoran ug tanduga matagkasing-kasing sa Kristohanon karon nga mahimong madinuwaton sa imong pagpamuhat. Dalaygon ikaw kanimong himaya, kanimong dungog. Di sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Nang hinaot ko igsuon nga dako og kahimuan ang maong mensahe karon nato sa atong pagtulunan, labi na sa atong pagtuo. Aron dili ta madala sa linla sa kaway. O magkita kita sa sunod ngayon, nang hinaot ko nga magsubaybay gyapon kamo. God bless us all.